Sa atong episode karon sa Weekend Review, gisugda na usab sa LGU Hagna ang naanda na niining pagdala sa mga libreng serbisyo ngadto sa mga kabaranggayan pinaagi sa programa niini nga Barangayan 2024. Kini gihimo ubos sa administrasyon ni Mayor Joseph Ranyola. Unang barangay niining giduaw ang Barangay Cantagay. Diin didto gidala ang libre nga mga serbisyo sa LGU Hagna para sa katawhan sa maong barangay. Apil sa maong pagpanghatag sa libreng serbisyo mao ang buhatan sa MAO, LCR, MDRRM, MENRO, MTO, MEO, MASO, JASMED, MSWDO, GSO, PESO, TESDA, DTI ug RHU. Atol sa maong barangayan gipahigayon usab ang Information and Education Campaign kun IEC mahitungod sa mga libreng serbisyo nga gitanyag sa LGU Hagna. Laki pa ang pagpahibalo usab sa mga ayuda nga nahatag na sa Barangay Cantagay nga mokabat og 9.7 milyon sulod sa tuig 2019 hangtod 2023. Sa maong barangayan, giturnover usab ang mga sports equipment, mga wheelchair ug canes nga para usab sa atong mga senior citizen ug PWDs. Gihatag usab ang birthday incentive sa mga senior citizen ug PWDs. Hindi lahat ng mayor ay katulad ng mayor nyo. Tingnan nyo itong inyong mga sa barangayan nyo 2024. Hindi lahat ng mayor ay nag-i-implement nito. Alam nyo kung bakit? Magastos. Magastos ang barangayan. Dahil sa MHO nyo, bibili ng gamot. So, pag gusto ibulsa ng mayor, wala kayong gamot. Pero nakita ko doon, may mga gamot kayo. Kaya kailangan ma-appreciate nyo yung ginagawa ng mayor nyo. Okay? Sa laing bahin, ang mga tinugyanan sa PRDP Visayas nagpahigayon og orientation ug pagbansay kabahin sa procurement process of the proposed Hagna Integrated Potable Water System nga mokabat og 250 milyones pesos. Diin didto kini gipahigayon sa Port Call Function Hall sulod sa usa ka adlaw ug tunga ug kini gitambungan usab mismo ni Mayor Joseph Ranyola. Ang maong orientation usa ka lakang aron sa pagsiguro sa kamaayo ug kalidad sa pagapaliton ng mga gamit para sa maong dakong proyektong panubig sa Hagna. Laki pa ang pagsiguro sa mga papeles sa mga moapil sa ipahigayon unya nga bidding. Ang maong kalihukan naghatag og dugang kahibalo sa mga empleyado sa munisipyo sa Hagna nga nagsubay sa insakto, tarong ug makuting paagi sa pagplastar o pag-implementar sa dagkong proyekto nga walay korupsyon, subay sa advokasya ni Mayor Ranyola. Sa laing bahin usab, gipahigayon usab ni ining simanaha ang Municipal Development Council meeting aron sa pag-aprobar sa Supplemental Investment Plan number 1 nga mokabat og 28.7 million pesos og ang reprogramming sa PPAs nga mokabat og 2.3 million pesos nga pondo para sa 2024. Ang maong tigom gilangkuban sa 33 ka punong barangay sa lungsod sa Hagna ug mga representante sa nagkalain-laing asosasyon dinhi sa atong lungsod. Sa laing bahin usab, si kanhi Mayor Ixam Lloren sa pakigtambayayong sa Municipal Social Welfare Development Office kon MSWDO, Hagna Sustainable Micro Enterprise Development Unit, Municipal Agriculture Office ug ang Department of Trade and Industry pag-ulang nag-organisar og usa ka mubo nga sesyon sa kasayuran nga makapunting sa nagkalain-laing livelihood program. Ang maong kalihukan gihimo didto sa Goyo Hall Municipal Building niadtong Abril 5, 2024 nga gitumong sa paglamdag sa mga partisipante sa eligibility criteria ug mga proseso sa application alang sa mahinungdanong programa sama sa Department of Social Welfare and Development Sustainable Livelihood Program. Si Mayor Ranyola ang nanguna niini nga inisyatiba nga nagpasiugda sa iyang pagsalig sa pagpalambo sa pagtubo ug kalambuan sulod sa lokal nga komunidad sa Hagna, pinaagi sa pagpasayon sa pag-access ni ining importanteng mga kahinguhaan. Ang inisyatiba nagtumong sa paghatag og gahom sa mga individual o grupo sa pagpauswag sa ilahang panginabuhian nga sa katapusan makatampo sa kinatibuk ang kaayuhan ug kauswagan sa atong lungsod.
Sa laing bahin usab, karong si Manahaw gipahigayon ang ikaduhang barangayan. Didto na usab kini sa Barangay Balili. Gidugo kini sa mga lumulupyo sa maong barangay sama sa Kantagay. Gidala ang libreng mga serbisyo sa LGU Hagna para sa katawhan sa maong barangay. Atol sa maong barangayan gipahigayon usab ang Information and Education Campaign kun ISC mahitungod sa mga libreng serbisyo nga gitanyag sa LGU Hagna. Lakip ang pagpahibalo usab sa mga ayuda nga nahatag na sa Barangay Balili nga mokabat og 24 million pesos sugod sa tuig 2019 hangtod 2023. Sa maong barangayan, giturn over usab ang mga sports equipment, wheelchairs o cane nga para sa atong mga senior citizen o PWDs. Gihatag usab ang birthday incentive sa mga senior citizen o PWDs. Sa katapusan, bisan pa man og adlaw nga Sabado, walay hunong ang administrasyon ni Mayor Joseph Planiola sa pagpangita ug pagpauswag sa mga serbisyo ug mga pamaagi nga muhaom ngadto sa mga kabarangayan. Nagpahigayon kini usa ka mahinungdanon nga panagtigom isip assessment sa mga empleyado nga naglangkob sa tanang mga lumilihok sa gihimong Barangayan 2024. Ang maong tigom nga gipanguluhan ni Mayor Joseph Planiola naglantaw sa uban nga mga himuonon sa pagsagubang sa mga hagit aron dili kini muus-us sa nakabot na karon nga pagsaka pinaagi sa pagpanghatag sa mga libreng serbisyo sa munisipyo sa Hagna, pinaagi sa pagdala ngadto sa kabarangayan nga sarang motuhok sa tagsa-tagsa kakasing-kasing ug hunahuna nga adunay gobyerno nga anda modalit sa libreng serbisyo para sa katawhan. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagtan-aw.